Alright, so here we are, medyo busy ta karon kay apas lagi mi sa amo ang project nga nagtuo mi nga gamay ra. Nahimo man yung dako. So okay ra. So nagtrabaho mi Sabado. So ug makita nimo ang among gipang lihaan tong mga miaging adlaw masilya. Muni sa mga bintana daghan mig mga repair sa blister. So ang among giapas karon nga mahuman-human isang mga gitawag na mog dirty work kay aron ni kahumanan ni kaning dirty work meaning pintura, barnis, mga kay kahumanan ni mag kuan nami padayon nami sa among normal nga preparasyon kay nagsingabot na ra ba ang summer. So which is okay lang, daghan magong porsin nga mga panghitabo, nagsige mig kasangit nya karon ang project naganamog kadako. So nagpanik tag gamay. So okay ra man sad kay apason na ni namo motrabaho na mig weekend good. Ting okay ra man kanimo trabaho kag weekend? Okay ra sa mahuman og sayo. As per sale kay Nay allowance nga. mas may masang magtrabaho weekend ting no kay way disturbo. Binga ba? Way Binga, concentrate ka ba? Concentrate, way mga crew magagi-agi, way samok. Kay itong mga may agyang adlaw, daghang provision, magsigig agi-agi. So as you can see, agianan ba yan na dress mga tao kay ari agi diri mga tao, mga crew. Daghang provision ni abot hapon. So Nay mag-ayo sa engine. mag-ayos engine room. So di ka concentrate. So karon among gisamantala nga weekend. So hopefully mahuman-human ni namog liha karon kay aron makatap ko ta ugma sa Domingo. Mientras tanto nga wala pa yung mga crew magagi-agi kay ang problema gud aning inaning klases trabaho. Ug yung mga trabaho og normal nga mga adlaw daghang magagi-agi diri. So ang mahitabuan ni mahikapan. Yan, pintal. So pintal di pwede nga magsikag usab-usab nga abog-abog Lakaw. kay ikaw man na mo ani amo maning hugasan. So mo tanaw human gani nato ding. Mane mapay hapon. So Ang liha. mora ni among trabaho diri basta wala pay summer, daghan kay mga project, mga inaning classes project, mga pintal, barnis mo ni amo ang kanang expertise. Parang balik og bag-o Pero sila kaya ron ngita lang kog kagastuhan ng yate gud kay daghan man sila kwarta. So way katapusan. So ato mayaging mga adlaw nakakita mo sa kong video nga katong gidukdok ni namo dako kay blister diri na masilian ni namo. Sayang wala namo mabidyoheng masilya og pagliha sa masilya kay pinaspasay lagi tungod sa kabisi. So as you can see na masilyaan na siya hasta ni siyang diri dapita sad sa ay hagdanan dako kana siya dang blister pero dako ana kay na masilya na siya na high build primer unya pagka mag high build 545 gahapon pinaspasay. So paughon ni nako hantod sunod atong karon Lunes gwapo na ni siya lihaan kay nindot na dili na mo pilit ang ang pinta sa liha ba. So mo ni siya. So dinalian lagi kay saan man ni nato nga alanganin man. So makita nimo init na sa panahon, hapit ng summer. Ganahan kong mag-summer na pod kay aron nalahi na sa dangato ang mga view ba ato mga pananaw ba sa mga di na ta magsigig maintenance lang. Okay raman si Persil nagpintal ito may aging adlaw diri oh. Mo lagi napuno sa pulin kay nihangin. Anyway, diri lang sa takotob niya. Tingnan sa may sulti. Unya, subscribe mo, ayaw mo kahadlok. Support ba? Support. O may mga... Support. Yan, malipay sad mi. Yawa. Salamat kayo sa inyong suportadaan. Thumbs up. Don't forget to subscribe. Don't forget to remember Persilito Murato na raw. Taga-upaw ni siya, taga-upaw Mandawi. So, Mandawi. Lumad na, taga Mandawi. okay.